Hey guys, what's up? It's me again. So for today's video guys, kay naata diri sa Bamboo Garden Resort, makita dat New Bataan, Davao de Oro. So gikan pa daay mi ani og Maragusan guys, ning biyahe lang gid mi gikan Maragusan pa New Bataan. So dili lang gid mi ingon nga sa Maragusan mi gikan kay diri pa jud bitaw mi gikan sa Tagum. So duha mi kaadlaw sa Maragusan guys, kay ang first day namo is dito mi sa akong isa kayaan kay birthday og bunyag sa anak sa akong igagaw. So nag-attend mi dito kunuhay at charis at ikatik ra ng ate nangasay sa gudi ay. So bitaw nag-attend bitaw mi guys kay syempre gi-invite pud ta, so adto pud, and then dili lang pud kay ang birthday og bunyag lang pud ang ako ang tuyo dito kay naa pud koy laing target nga gusto na kong malak kay wala gyud siya na kay target unlock mo gud nitong miagi. So gusto na ko nga i-lock ang ako ang mga target nga wala na ko na lock atong miagi. So karon nga time target lock na jud tanan kay tanan akong gusto adtuan na jud namo. So ang first day namo dito is naadtuan jud nako tanan adtuan, and then ang second day namo nagkasabot isa kong isa kayaan nga mag New Bataan mi pagkaugma. So mao na nagikan to Maragusan padulong na pud mi New Bataan. So dili lang ni siya kay maoni ang amo ang first place nga naadtuan sa New Bataan guys. Dito mi naguna sa Let's Go Cold and Resort. So wala pa na ako na-upload ang mga photos o video kay kaning sa Bamboo ang ako ang giuna kay syempre kanang palaras na diba unsa na pasunod kay lisod pod magkuanta maglakang-lakang maghibog ako asa ko magsugod. So dan naata diri sa Bamboo Garden Resort sa sa New Bataan ni siya. So ni siya, mao ni siya ang pangdagko nila nga swimming pool. Swimming pool. So duha ang ilang swimming pool diri, mao ni ang pangdagko. So igo lang ko makatungkad ani, nga na lang iyang kalom, dili siya ingon nga lalom kaayo jud. Ang katong pambata nila mao tong taga-legs lang nako siya taman. Wala ko nagsalom-salom dito kay kanang giugawan ko sa tubig. Ang katong mga dahon magud na siya nga kanang gikan sa mga kawayan nga nahulog dito sa pool. Nya kanang murag wala siya nasunod og kuha bitaw. So ang resulta kanang murag nalata siya didto, andi na atoy mga itom kaayo na nga kuan naglutaw-lutaw basta lain kay siya tanaw na murag kanang lain man jud sa isalom-salom. Mao nang igor ako didto ning tamak lang ko dito sa tubig, wala ko ingon nga ning salom. And then pag abot na mo diri mo ning kaduha nga swimming pool sa pandagko, mo nang giganahan ko og salom-salom diri, nagtapisaw-tampisaw si Maring diri dapita kay naaman diri ang mga dagko pod na ay mga nangaligo pila ka buok. And then tin-aw ang ilang tubig diri, wala kay makita nga kanang naay mga dahon nga naglutaw-lutaw, wala kay makita nga mga hugaw nga naglutaw-lutaw. So bisag tugnaw kaayo, giganahan lang pugpug tampisaw-tampisaw kay murag limpyo man kani murag diri nindot kay salam-salam diri nga side. Kay dito pud sa may sapa-sapa wala pud kuning salom-salom dito or wala po ko naligo dito sa ilang sapa-sapa dito sa Bamboo Garden dito sa kinababaan kay perting tugnawa sa tubig po dito guys, murag gibutangag ice jud sa katugnaw. And then diri apod perti pong tugnawa, and then wala na ko laing choice no kay naa naman mi diri dapita, naa naman ko diri sa tungod, magsalom-salom na lang pud ko bahalag perting tugnawa. Kay kung magsalom-salom na ka sa tubig guys, mawala ra jud ang ihang katugnaw. Malingaw naman po kag salom-salom, as you can see nalingaw ra jud kog salom-salom, humol-humol di ba? Murag wala may lain salom-salom diri nga side, murag ako ra man. Murag wala jud, murag ako ra jud. So kung gusto po ninyo ma-experience diri nga place, adto lang mo diri guys.